ako si Salde, ginaingon, pobre ko, ugwa pagikoy dako grado. Usa lang kakatabang kun boy. Apano ako magdahom nga makatilaw kog usa ka babae nga dato nga di gyud angay sa akong pagkaako. Mo ding nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. Nayabag ka na yung anak ka. Bisag kiinsa na lang uyabon ni mo. Kabuutan atong bag-o ni mong uyab. Unya imong gibuwagan. Karon pa ko makaamgo, mami. Nga dili di siya angay nga akong uyabon. Hilom, murason ka pa yun. Kasab-an na sa si Gipulan ako ni mo, ha? Gipulan na ko ni mo. Sabaan na sa niya si Daimira. Salde! Ay, kagigit. Salde! Ang uyab. Ma'am! Gitawag ko. Ma'am! Marika na! May isugo ka na ko, ma'am? Marika! Oo! Nana, ma'am! Ma'am? Maunay gusto ko. Ikaw na ang personal driver ni Mira. Kung Oh. wala ka siya, ikaw ang mo drive. Di ko masugot. Magkamao ko mo drive ko. Di na kinahanglan nga may personal driver pa ko. Ang akong pagbuot mo ay matuman. Salde, mula ka o gani ang akong anak, ayaw gyud pagsugot ha. Kung mamugos, tawag ako. Mami? Okay. Oh, ma'am. Kung doon na gani milakaw si Daimira nga laki ang among adtuon, balibaran ko siya. O isumbong ko nimo kung musupak siya. Pisit pa yan ni Uy. At doon ako akong bakong uyab nga si Marlon. Manglakaw na ta, Daimira? Asa man ta, ha? Ato na ta magsabot-sud sa sakyanan. Tana, Sandy. Asam kita ni Daimira, ha? Bueno, may kay mingaw na kining dapitan. Ihunong ang sakyanan sa daplin sa kalsada. Kay may importante kong pakisultihan nimo. Ha? Sige na ihunong dayon. Oo, Day. Ano na? Nakaparking na kita daplin sa karsada. Saldi, Hmm. may ihangyo ko nimo, pi. Saan mo na, Day? Usa ka lalaki nga akong atuon karon. Bago na kong uyab. Asa? Bago? Pero, Day, hindi na mahimo, Day. Hindi mo sugot sa mami ni mo nga lalaki ang tuon ni mo. Sugot na lang, God. Buutan, bitaw ka. Unya, kwapo pag yun. Bago mangguna na ako nga uyab. Basin pa day kon, anak na ko niya makita ang gusto na akong makita sa kalalaki. Ha? Yun na, pagod. Unsam day nung tanday, ha? Nga nagsigi magigag ilis o uyab. Mga dato o gwapo bigod ng mga uyab ni mo nga imong gibuwagan. Babae, biya ka day. Ikaw nga akansya na kung mabuwag ka o uyab kay babae ka. Da, pulo sila mga gagmay uy ayo. Ha? Di ko malipay. Ang buot niyong ipasabutay nga nangita kag lalaki nga... Lalaki nga takog bunal ang akong ipangita. Oh, hindi kipangita din ni mo? Oo. Busa, sige na, Sal, sa tagang kwarta. Alam pagsabat ni mami ko, nga laki akong atuon karon, please. Sige na, Salty. Kining, kuan, kining... Sige na ba? kining... Sugot na gusto na akong mahitabo. Ha? Nanagibuhat mo? May sugot mo driver? Ako maghihangyong maayo. Busa, okay na? Be, chup-chup tabi. Sige, go. Chup-chup. Ano? Ay, di Puro siya talento lami. sa Malami. Ha? Di ko ganahan. Tana, tatas kwarto na. Kita ka sa di ka, tana. Sige. Sandali. Tuwa na, nanood na sila ng maong kwarto. Kanyang abi batasan ni Daimira, eh. Bisan kinsa ng lalaking milabot niya. Mga gagmay kunubunan ang tanang lalaki nga miagi niya. Ako noon, publiko, pero kining ako, kung maigo siya ni, kasyagit-syagit yun siya, eh. Lami, para ba ni Daimira, eh. Lami, kayo.
Macam motor tu. Oo, anak di ay. Naman nga, may daan. Ang pulos ng dagmig ni Agi, anak. Sige na, pero mag-ungad. Ayaw mo ang pagpuan, pambutso. Tupik kasi na tubig. Sige. Matutpik na mo. Toothpick din ako. Biskot ni Sulob nagbalik imong brief. Uy, ay ko may ayaw ano eh. Aba diha, uy. Uy, lami, ano eh. Uy, lami, gamay kaayo. Wagay, ayo. Tupik kayo, unsay tupik sa inyo. Lukod sabi, pikar, tupik. Uy, mau banyak? Iyon na nga kinaiya sa anak sa imong amo. Ha? Lagi tayo eh. Iya na sad gibuwagan ang iyang bag-o nga uyab. Ay, Kay di yan. ko siya matagbaw. Kay toothpick ko no kadako. Ato kagamay di ay. Nak. Paita. Nak, toothpick mo ka na iniskutan nyo. Pakikasya ang imong hobby, nak. Pakikakon, nak. Ha? Basing, anak siya madanis imo, nak. Ay muungog ko tayo eh. Uy, Muungog ko eh. Pobre ta. ay, Suwangay niyo eh. Suway, langgot. Wa may mawa kung suwayan langgot ni mo. Siya ba ka? Kaha tayo, kaha. Ha? Kaha. Sika. Mayo kaha nga ako ng buhaton. Kaya abinin mo tayo no. Lami na ba na si Demira tayo? Paminaw na ko tayo no. Maigo na sa kuha ba? Kuyapan gina ba? Suway lugayan mo. Buhata dayon tanan anak. Ano, maminyo ka og dato. Buhata dayon ang giingon ko ni mo. Sige na. Hala, si Salda na may kawas sa banyo, agi kang naliko. Kapre-fresh siya. Huwag duha ko dana niya katubangan. Hala, uy, katako ka, anak. Niya na siya paingon din eh. Demira! Mula ka o ganit karon sudla lang ko sa kong gikopahan nga kwarto ha? Sure. Sige din, Saldi. Sudlan ta kas imong kwarto. Sige day. Alis ako day. Mag-ilis mo ko. Ani mong maling salti ha ay. Kituyo magitingali ni niya nga mag-brief ra siyang muduol ako. Aron makakita gid ko siya atabangan. Pero hanggang dako eh. Agay! Wa pa karon siya makailis. Ako siyang sudlan siyang kwarto, bi. Ay, lami agi ni Daimira. Wala. Nangisog nung nigmaayo no ning kanahan ay. Lapas mo sa kong puso kita son. Pero wa kay swerte junior. Kay way uyab ning amo ni mo. Ay, way lami oy. Wala ka. Oy. Demira. Ikaw mo nang kalit ng sa kwarto. Ang ka manuktok. Uy. Hala. Nagubong ni ka. Ay. Mani ako ni pangita. Ha? Kinigid ako na. Kini siya o Agay. Igunitan na ni mo. Uy, Demira. Pobre ka. Pobre bitaw. Pobre ko na eh. Pero dato sa gidakon. Ay, mo magunag ito ko. Day. Kalami ka humot ni mo, Demira. Uy. Okay. Okay. Kalami na, day. Uy, day. Ayaw na to. Ayaw na to. Day. Agay. Asa pa ta, day. Asa na. Mahigda tagkaroon, be. Sige na. Dali. Ganiha ko kasi ito ko parang ako. Ilain na sa yun sa mga ko na ikaw ako sa anak. Ito ako. Basta duhan mo kaig na. Huwag ka pag-atian. Okay naman. Magkakaroon ako. Ganiha ko. Ganiha ko. Bawas ni ko. Ako nasan. Ako nasan. Bawas na. Ay, may galing lawas na yun. Ay, ako anak ka. Ito, tas ang ganda yung napay ubos ko. Ganito. Ganito.
Dila. Sa pabitaas mo. Taas na tanan. Dila na eh. Kini nga ang pinakataas. Kung ano ka rin tama. Sige. Kini. Ano mo sa Kini na. Kini na na. Ready to siya. Ganun na. Ang ganyan mo ganahan. Tingnan lagi ka, Junior. Tingnan lagi ka. Sige pa. Ganahan ka sa mika. Mira. Puwerteng sulirap sa anak sa kong amo nga akong nahilabdan ay. Ha, nakatilaw gid siya ay. Apan siya ang gusto nga magpailabot gid ako. Og ako ni iyang giyab. Og namapdos pa gid siya. Og karon kaslo na mi sa anak sa akong agaon. Wa ko magdahong nga makaasawa kong dato. Bago ito kasama ang kaagi ni Salde, dinining tulumanon. What's the style? Wa magdaho mga makaasawa og dato style.